Maayong adlaw sa tanan natong mga nagpaminaw ni ining atong podcast. Ako nang hinaot nga anaa mo sa inyong maayong panglawas. Dako kayo kong kalipay nga mag-uban na usab kita sa pagtuon sa pulong sa Dios nining mao nga episode number 7. O giaghat ko ikaw nga kung na kay panahon baliki pagpamati ang atong previous episode number 6. Nga naghisgot kani sa Kapitulo 4 sa libro ni Daniel. Kaya ang atong sentro sa pagtuon ni ini nga maong episode karon mao ang Kapitulo 5 sa libro ni Daniel. Very exciting na mga igala kay duha na lang ka chapters dayon matapos na kita sa atong pagtuon sa historical section sa libro ni Daniel. So mala sa ito natunan, nabahin kani ang libro ni Daniel sa duha ka mga sections. Okay? Ang historical o ang prophetic section. So sa dili pa kita mong adto sa atong pagtuon, giaghat ko ikaw sa pagduko sa imong ulo kay magampo kita sa Ginoo. Dalaygon og silimbahon na Dios, dako kaayo ang among kalipay, kaning taknaa kami magtuon na pod sa imong pulong. Apan wala kami arang mahimo kay kini mga pulong nga among pagatun-an kini balaan nga mga pulong. O pinaagi lamang sa balaang espiritu kami makasabot niini. Busa o Dios among giaghat nga ibubo nimo kanamo karong taknaa ang balaang espiritu nga maghatag kanamo kalinaw sa pagsabot ug kaalam sa pagsabot niini. Panalangini ang mga nagpaminaw karon niining maong podcast ingon man usab ang ilang mga kauban sa panimalay. Panalangini sila pinansyal, physical o spiritual. O Dios, salamat kaayo sa imong pagdungog sa among pagampo kining tanan among gilauman nga madawat sa ngalan ni Ginoong Jesucristo na among manluluwas. Amen. Boy no mga higala, dili na nato i-review pa ang episode number 6. Ako naghagat kanimo nga balikin na lang ni pagpamati parang atong ma-maximize ang atong time sa pagtuon diri sa Kapitulo 5 niining mao nga episode. Kung atong balikon pagtan-aw mga higala ang kasaysayan sa kalibutan, atong makita nga ang Dios nga atong gialagaran usa ka Dios nga taas kaayo og pasensya. Pasensya ngadto sa mga katawhan ug sa mga kanasuran. Apan kung ang kanang maong tanyag sa kaluwasan walay tubag gikan sa iyang gitanyagan, mga katawhan man o mga kanasuran, moabot sa diay ang panahon nga panaog ang iyang kurtina mahigala sa paghukom. Kung kini wala gyoy tubag o response sa individual o sa mga kanasuran. Atong makita sa kinabuhi ni Nebuchadnezzar. Kung unsa ka klaro ang dealings sa Ginoo diha kaniya. Apan mga higala, ang good news mao kini. Kay sa katapusan, gidawat ni Hari Nabucodonosor o giilan niya ang Dios nga maong manalalang o mao ang nagkontrol sa tanan. Apan gikasubo lang nato kay ang misunod nga mga hari ni Nabucodonosor wala kini sila mitubag sa tanyag sa Dios. Very interesting kaayo mga higala ang kapitulo nga atong pagatun-an karon nga mao ang Daniel Kapitulo 5 kay kani nga kapitulo naghulagway kani sa katapusan nga gabii sa ancient Babylon. Unsa man ang mga panghitabo sa diha nga ang Babylon nahulog sa mga kamot sa misunod nga gingharian. Diri sa Kapitulo 5 mga higala, ang hari nining panahon na sa Babylonia mao na si Belshazzar, nga apo na ni Nebuchadnezzar. Actually, dugay nang namatay si Nebuchadnezzar. Usahay natin pagtuo nga ang Kapitulo 4 ug 5 nag-abay nga mubo ra ni nga panahon pang Nebuchadnezzar si Belshazzar dayon apan duna pay mga hari nga misunod kang Nebuchadnezzar aya si Belshazzar. Ato na pagaisgutan unya mga higala. So di na ta maglangay atong basahon ang bersikulo 1 sa Kapitulo 5 sa Daniel. So kung naamoy mga Biblia diha or digital Bible, giaghat ko kamo sa pag-abli sa Daniel Kapitulo 5. Dirita sa bersikulo 1.
Si Belshazzar nga hari naghimo og usa ka dakong kumbira sa 1,000 nga iyang mga dagkong tao ug miinom sa bino sa atubangan sa 1,000. So ang senaryo diri, dunay 1,000 ka dakong kumbira kung sa ato pa na karon party. Daghan kayo ang imbitado. Nakaingon diri nga 1,000 sa iyang dagkong mga tao. Wa pay labot ani ang iyang mga asawa o mga puyo-puyo ang ato nang mabasa unya. Kaning pagsaulog ni Belshazzar sa usa ka kumbira, usa ni ka paghagit o pagyaga-yaga ni Cyrus the Great. Kay aning panahon na mga higala, samtang sila nagkumbira dito sa palasyo, ang mga kasundaluhan sa Medo-Persia naglibot sa Babylonia. Kailang atako ng Babylonia. Apan ato na natun-an nga unsa ka fortified ang maong city sa Babylon. Dili basta-basta mabungkag ang mga paril, dili basta-basta masaka, busa dunay gibuhat si Cyrus Maison nga ato nang gagaysgutan niya. So while gilibutan ang Babylon, ang maong hari nga si Belshazzar nagbuhat og party. Ba talagsara na may tabo? Talagsara kay na nga ikaw under siege, kanang gisulong na ka, gilibutan na ka si mong kaaway, instead nga mangandam, nagparty-party ka inoon. Ngano mga higala, nagsalig yun si Belshazzar sa kalig-on o sa supply sa pagkaon nga naa diha sulod sa Babylon. Gani ang mga historians, mga higala, naghulagway nga bisan pag pila ka bulan or tuig nga libutan ang Babylonia, nga walay pagawason, sila makasurvive kay duna sila enough supply sa pagkaon. So maong kumpiyansa kaayo si Belshazzar. Ato sang lakbitan sa makadyot si Daniel. Aning panahona, sa nahitabo kani, ang mga panghitabo diri sa Kapitulo 5, ang edad ni Daniel mga higala kapinkulang nasa 84 anyos. Samtang si Belshazzar, bata pa kayo, 36 years old siya. Sa paghari ni Belshazzar, mga 23 na katuig ang milabay gikan sa pagkamatay ni Nebuchadnezzar. Kaya namatay si Nebuchadnezzar maigsoon sa tuig 562 BC. Human sa kamatayon ni Nebuchadnezzar, daghan pa ang mga hari ang misunod, ayha si Belshazzar. So ato ning hiskutan makadyot mga higala, kaaro atong masayran sa unsa nga paagi si Belshazzar na kalingkod isip usa ka hari. Nganong importante kaayo ni? Kay dunay mga secular historians nga nag-ingon nga ang Daniel 5 wala kini nahitabo kay sumala sa secular nga mga records or secular history. Walay record nga naay hari sa Babylonia nga ang pangalan Belshazzar. Kundili ang na-record mga higala nga katapusan nga hari sa Babylonia mao si Nabonidus. So ato kanang i-trace parang atong mapamatud-an nga ang chapter 5 is true. Nahitabo gyud kini. Okay, so mao kini. Sa dihang namatay si Nebuchadnezzar sa 562 BC, doon na pa'y pipila ka mga hari ang misunod. Ato kaning mabasa sa Bible, naani sa Bible mga higala. Ato na makita sa 2 Kings. Usa niini si Amel Marduk. Sa Bible naila kani siya og si Evil Merodach. Atong basahon na ikaduhang hari 25 ngadto sa 27. Og nahitabo sa ikakatloan og 7 ka tuig sa pagkabihag ni Joaquin ang hari sa Huda sa ikanapulo og 2 ka bulan sa ikakaluhaan og 7 ka adlaw sa bulan nga si Evil Merodach, muni si Evil Merodach maigsoon nga hari sa Babylonia sa tuig nga siya nagsugod sa paghari, iyang gibuhian si Joaquin nga hari sa Huda. Okay, so atong nakita diri nga after Nebuchadnezzar dili diretso sa Belshazzar. Kay sa akong kaingon si Belshazzar apo na siya ni Nebuchadnezzar. Human mga higala ni Evil Merodach or si
Amil Marduk na well-known na sa secular history maigsoon. Gisundan kani ni Nergal-Sharezer adtong 560 BC. Asa na mabasa? Jeremias 39:13. Anadya, di na nakuha saon mga igala kay taas kay ning bersikulo apan diha na mention si Nergal-Sharezer nga igsoon. Actually si Nergal-Sharezer dili gini siya anak ni Nebuchadnezzar. Kundili usa sa mga tinahod nga courtiers or attendant ni Hari Nabucodonosor. Isip usa ka pabor. Iyang gihatag ang iyang usa sa mga anak nga babae isip asawa ni Nergal-Sharezer. Munang si Nergal-Sharezer maigsoon na related siya ngadto sa royal line of descent. Okay? Ang iyang paghari mubo lang mga 4 ka tuig o gisundan kani sa iyang anak nga si Labashi-Marduk. Apan ang paghari ni Labashi-Marduk mga igsoon mubo ra gikayo. 2 ra ka bulan gipatay ni siya. Then ang misunod nga hari mauna si Nabonidus. Muhisgot tagamay sa history ni Nabonidus because si Nabonidus maigsoon dili gid siya taga Babylonia kung atong i-trace ang history niya. So taga-asa man giday ni si Nabonidus. So mao kani ang nahitabo. Si Nabonidus usa ka anak ni Shamuwa-Damka. Now kinsa man ni si Shamuwa-Damka? Si Shamuwa-Damka maigsoon usa ka pari nga babae sa moon goddess nga Nin didto sa siyudad sa Haran. Nga kaning siyudad sa Haran nabilong kani sa Assyria maigsoon. Ang iyang amahan ni Nabonidus usa ka prinsipe sa maong siyudad. Apan sa diha nga nabihag o napildi sa Babylonians maigsoon atong 610 BC, gipatay ang amahan ni Nabonidus nga usa ka prinsipe. Og si Shamuwa-Damka katong babae nga pari nga asawa sa prinsipe sa Haran nga namatay sa maong pagsulong maigala, gidala sa Babylonia. So syempre, gidala ang inahan o bantong anak. So si Shamuwa-Damka og si Nabonidus nadala sa Babylonia. Isip usa ka maanyag, sumala sa mga historian maigsuon, maanyag nga babae si Shamuwa-Damka gidala ni Hari Nabucodonosor ngadto siyang palasyo og iya kaning gihimong usa sa iyang mga asawa. Dayon si Nabonidus nga anak ni Shamuwa-Damka nakabaton kanig pabor sa mata ni Nebuchadnezzar. Munang iya po ning gipaminyo sa iyang anak nga si Nitocris. Ang nagsaysay pod ani maigsuon mao na si Herodotus, ang usa sa mga inila nga mga historian mga kaigsuonan. Nga kanis si Nitocris anak po ni Nebuchadnezzar sa usa ka princess gikan sa Ehipto. So inani si Nabonidus dili gyud taga Babylonia, taga Assyria. Galing kayang mama, giasawa man ni Nabucodonosor, dayon nakabaton siya pabor sa mata ni Nabucodonosor, mao nga si Nabonidus, gipaasawa sa anak ni Nebuchadnezzar nga si Nitocris. Maunang mga panghitabo nga naghatod ni Nabonidus ngadto sa trono sa Babylonia, nga siya nahimong usa ka hari. Nagsugod siya paghari ni adtong 556 BC. Apan sa una pa lang niyang tuig sa paghari, dunay dili maayo nga nahitabo. Iyang nabikil ang mga pari ni Marduk. Okay? Munang mga pari sa Babylonia, mga Kaldianon. Kay kanigod si Nabonidus sa akong gikaingon ganina, ang iyang background ani kay tagaharan man, ang iya yung Diyos ani mao gyud si Nin, the moon goddess. Nagpakita man ni siya og preference ngadto ni Nin nga moon goddess na bikil niya ang maong mga pari. So parang dili siya ma-assassinate or maintriga og maayo sa palasyo maigsoon, kani siya
mi gawas sa Babylon, dili nga iyang gi hatag iyang trono sa uban, kundili si Nabonidus spend much of his reign outside Babylon. Ni adtong tuig 553 BC, si Nabonidus Maygala nagbuhat og usa ka military campaign didto sa Palestine. Apan wala siya giswerte kay nagsakit siya. Seryoso kayo ang maong sakit. Nga gani siya gidala ngadto sa bugnaw nga kabukiran sa Lebanon. Diin dito siya nagpaayo. Sa iyang kahadlok mga igsoon nga mahatag sa uban ang trono, iyang gihimo nga hari sa Babylonia ang iyang anak. So ang nahitabo mga igsoon, dunay duha ka hari. Si Belshazzar nga iyang anak, co-regent or co-ruler niya sa Babylonia. Daghan nagdahom nga dili siya makarecover, nga mamatay gid si Nabonidus sa maong sakit. Wa pod gi-mention kung unsang maong sakit, apan giingon lang may nga seryoso ang maong sakit. Fortunately, naka-recover siya. Instead nga mubalik siya sa Babylonia og iyang i-dethrone, okay? Ilugon ang trono gikan siyang anak nga si Belshazzar. Wala na niya buhata. Kundili, kontento na siya nga si Belshazzar ang maghari dito sa city sa Babylon, samtang siya hari usab. Munang gitawag may co-regent. Okay? So, sa akong gikaingon, wala na siya ibalik sa Babylonia, kundili nagkauban ng iyang mga kasundaluhan, miadto sila maigsoon sa Oasis of Tema sa Northern Arabia. Kay ilan ng sulong gibuntog nila o nagpabilin siya dito sulod sa 11 katuig. So mounang nitabo maigsoon nga sa secular books ang nabutanggid nga hari didto nga katapusan sa Babylonia mao si Nabonidus, dili si Belshazzar. Pero ang record maigsoon sa Cyrus Cylinder or sa Nabonidus Chronicle nagpamatuod nga si Belshazzar gihimo nga hari sa iyang amahan nga si Nabonidus didto sa syudad sa Babylonia. Kaya ang atong sources ana Maygala, the Cyrus Cylinder in the British Museum sa London ug ang the Nabonidus Chronicle in the British Museum sa London gyapon. Og usapod niya na ang Greek historian nga si Herodotus. So dili ta makaingon mga igsoon nga ang verse 5 wala na nahitabo kay wala sa mga popular history books. Kay ang mga ang mga cylinders maigsoon or mga chronicles nga naa karon sa British Museum nagpamatuod ni ana. Boy no mga igala, balik na kita sa atong pagtuon sa chapter 5. Taas kayo imbis atong tumong paglakbit lamang sa kasaysayan nganong si Belshazzar nahimong hari sa Babylonia or nganong si Belshazzar wala na mention sa secular nga mga historians. Mitaas na mga itong explanation apan worth it mga igala kay aron doon na mo'y gamayng background kung ugaling inyo ning ma-encounter nga mga write-ups, okay? Nga nag-ingon nga ang Daniel 5 wala na nahitabo, di na tinuod. So balik ta sa atong nabasa ganina sa verse 1 nga si Belshazzar naghimo og usa ka dakong kumbira. Padayon atong basahon ang verse 2. Daniel chapter 5 verse 2. Si Belshazzar samtang nagtilaw pa siya sa bino, nagsugo nga dadon kaniya ang mga kupa nga bulawan ug salapi nga nakuha sa iyang amahan nga si Nabucodonosor gikan sa templo sa Jerusalem. Aron ang hari ug ang iyang mga prinsipe, ang iyang mga asawa ug ang iyang mga puyo-puyo makainom gikan niini. Dili gini maayo ang gibuhat ni Belshazzar mga higala. Kay ang mga butang nga gipakuha niya sa iyang mga tao nga dadon didto sa palasyo nga diin sila nagkumbira, mauto ang mga sagrado nga galamiton sa templo sa Jerusalem nga gikuha ni Nabucodonosor sa panahon nga iyang gisunog ang templo. Pero bisan tuod si Nabucodonosor iya kining gidala ngadto sa Babylonia apan si Nabucodonosor napakita og respeto
nga wala niya ni gamita sa bisan unsa nga paagi. Apan si Belshazzar wala niya ni hatagi og respeto. Gani ila kining gigamit sa ilang pag-inom. Now, kung atong basahon ng balang kasulatan maigsuon, ubay-ubay gini nga mga sacred vessels. Kung atong basahon ang Ezra 1:11, naghisgot nito nga dunay 5,400 articles of gold and silver. Kaya nag-include kanig mga 30 ka gold platters, okay? 1,000 silver platters, 29 ka mga kutsilyo, okay? 30 ka mga bulawan nga planggana, or 1,000 other articles or vessels, o daghan pa may suon. Basta ang total niya ni sa Ezra chapter 1 verse 11, 5,400. Now, atong padayon nun, versikulo 3. Unya, ilang gidala ang mga kopa nga bulawan nga kinuha sa templo sa balay sa Dios didto sa Jerusalem, og ang hari og ang iyang mga prinsipe og iyang mga asawa og ang iyang mga puyo-puyo na nagpanginom gikan niini. Versikulo 4. Sila ming inom sa bino og na nagdaig sa mga Dios nga bulawan og salapi og tumbaga og puthaw og kahoy og bato. Diri mga higala atong nakita kung giunsa gyud pagpasipala ni Belshazzar og sa iyang mga guest ang maong mga sagradong galamiton dito sa templo. Gani katong nag-apil adtong maong party mga higala, daghan nila adto ang nakasaksi kung giunsa pagbarog sa tulo ka mga batan-on, si Shadrach, Meshach ug Abednego, o giunsa pod pagsilot sa Dios si Nabucodonosor nga nahimo siyang usa ka mananap sulod sa 7 ka tuig. Apan tungod kay hubog na kay sila, hubog, grabe na ilang pagudyaka, walay bisan usa nga nagbadlong ni Hari Belshazzar. Ang ilang gibuhat usa ka paghagit ug pagrebildi ug pagpasipala sa ngalan sa Dios. Aning higayuna dunay gitawag nga an attempt to mix elements of the true worship of the true God with the worship of pagan gods. Taliwala sa ilang pagpasipala sa ngalan sa Dios. Dunay nahitabo mga higala nga nakapahunong sa ilang hudyaka. Atong basahon ang versikulo 5. Sa maong takna, migula ang mga tudlo sa kamot sa usa ka tawo, og misulat atbang sa tangkawan, candlestick, sa bubong nga bato sa palasyo sa hari. Og nakita sa hari ang bahin sa kamot nga nagsulat. Sa dihang nakita ni Belshazzar ang misteryosong kamot nga nagsulat sa bato nga bungbong sa palasyo, misugod mga higala og kurog sa kahadlok siya. Iya nang nasabtan nga ang adlaw sa pagpanudya miabot na gyud. Sa dili pa kita mapadayon mga higala, na ako'y pangutana. Kapila nato mabasa sa balaang kasulatan nga ang Dios nagamit sa iyang kaugalingon nga tudlo sa pagsulat? Kunawa pa na dumduman? I think mga 2 or 3 times. Una-una niya na ato nang makita sa Exodus 32:16 nga ang kamot sa Ginoo gigamit niya pagsulat sa napulo ka sugo. Katong ikaduha bitang balik ni Moises sa bukid, paghatag sa papan nga bato kay iyang ang unang napulo ka sugo iya kaning nabuak sa kalagot nga iyang gibuno ngadto sa Dios nga gibuhat sa mga Israelhanon. Ang ikaduhang higayon anaa mabasa sa New Testament. Di lang ako makuan ang specific verse mga higala, pero kani popular kini nga story sa dihang si Ginoong Hesus misulat dito sa abog gamit niyang kamot. Sa dihang ang mga Hudiyo nagdala og usa ka babae nga ilang nadakpan or naaktuhan nga nanapaw. So sa dihang ila kaning gidala ang usa ka babae nga na-accused of adultery, ang Dios mi sulat sa iyang kamot ngadto sa yuta or sa abog
o naghinay-hinay ang mga tao pang naglibot ni Jesus nga nag-accuse atong mga babae, hinahinay sila panglakaw. Actually ang uban nato nagdalag bato kay sa una god pagbasapnan kag manapaw ang silot ana mison batohon hantod namatay. Apan sa dihang naigisulat si Ginoong Jesus didto sa abog o sa yuta, naghinay-hinay sila og panglakaw. Gani one of my favorite commentators mga igsoon nag-ingon nga gisulat daw ni Jesus didto ang mga sala adtong mga tao nga nag-akusar adtong babae nga ilang untang batuon. Og ang ikatulo nga higayon nga diin gigamit sa Dios ang iyang kamot sa pagsulat, mao na ni ang atong mabasa diri sa Daniel 5:5. Na kung imong tan-awon maigsuon kaning mga higayon dunay kalang bigitan sa paghukom. Bueno, atong padayonon pagbasa ang bersikulo 6. Unya ang panagway sa naong sa hari na balhin diha kaniya. Ug ang iyang mga hunahuna nagsamok kaniya. Ug ang mga lutahan sa iyang mga hawak nangaluag. Ug ang iyang mga tuhod na nagkapingki-pingki. So grabe kayo ang gibati ni Belshazzar. May kurog ang iyang mga tuhod, nang luspad siya. Na unsa may sunod niyang gibuhat? Atong padayonon ang bersikulo 7. Ang hari misinggit sa makusog nga tingog. Dili lang kay basta-basta singgit yun. Hadlo ka siya nakita. Aron pasudlon ang mga manglalamat, ang mga kaldihanon, ug ang mga mulo manalagna. Ang hari misulti og miingon sa mga taong manggialamon sa Babylonia. Bisan kinsa nga makabasa ni anang sinulat og makapakita kanako sa kahulugan ni ana pagasuluban sa sapot nga purpura or sabungan sa kulintas nga bulawan ang iyang liog og maoy ikatulong magamando sa gingharian. Padayon ta sa bersikulo 8. Unya mingsulod ang tanan nga mga taong manggialamon ngadto sa hari. Apan sila wala makabasa sa sinulat, ni makatug-an sa hari sa kahulugan ni ini or ni ana. So atong mahulagway nga pag-abot na dito, tipok-tipok na dito ang mga kaldihanon, ang mga maalamon nga mga tao sa gingharian, mga manalagna, unsa pa diha. Hungong-hungong dayon kadugayan nagyo lang spokesperson miingon kang Hari Belshazzar. Hari, sorry, di gid namo kaya ning basahon, di gid mi kasulti unsay kahulugan ni ini. Sa dihang nakaguliyang na ang maong kumbira mga higala, kay wala man gyud makatag-an. Di na kaya sa mga manggialamon sa palasyo, dunay usa ka babae. Ato nang diskubrion kinsa na. Usa ka babae nga misulod. Atong basahon sa bersikulo 10. Karon, ang reyna tungod sa mga pulong sa hari o sa iyang mga prinsipi misulod sa balay nga gikumbirahan. Ang reyna misulti og miingon, "O hari, mabuhi ka sa walay katapusan. Ayaw palibog sa imong unahuna, ni ipabalhin ang panagway sa imong naong." Atong padayonon sa bersikulo 11. Adunay usa ka tawo sa imong gingharian nga kaniya anaa ang espiritu sa mga balaang Dios o sa mga adlaw sa imong amahan. Amahan may igsoon dili pasabot kasauna go kanami kag amahan. It can be a grandfather, it can be a relative. Kay sa akong gikaingon kani si Belshazzar apo na ni siya ni Nebuchadnezzar. Ang kahayag ug salabutan ug kinaadman ingon sa kinaadman sa mga Dios hingpalgan diha kaniya. Og ang hari nga si Nabucodonosor nga imong amahan, ang hari nagaingon, "Ako ang imong amahan, nagbuhat kaniya nga pangulo sa mga mago, sa mga maglalamat, sa mga kaldihanon o sa mga mulo manalagna." Atong padayonon ang bersikulo 12. Sanglit ang labawon kaayong espiritu o kahibalo o salabutan o paghubad sa mga damgo o pagsaysay sa mga malisod nga mga pulong, pagsulbad sa mga gikaduha-duhaan, hingpalgan diha kang Daniel nga gingharian sa hari nga si Belshazzar.
Karon ipatawag mo si Daniel ug siya magapakita sa kahulugan. Dunay mga Bible scholars mga higala nga nagtuo nga kaning moong reyna dili na asawa ni Belshazzar. Kay ato lang hunaon nga dili ang reyna basta-basta makasulod sa atubangan or makaatubang sa hari kung wala siya gipatawag. Kay kini pwedeng patyon ato nang mabasa sa istorya ni Esther. Apan kay kani siya nga reyna nakasulod lang nga walay panangid-panangid. Ang mga Bible scholars nagtuo nga kani nga reyna muni ang mother queen nga si Shamuadamka nga maoy mama ni Nabonidos or asawa ni Nabucodonosor nga nakasaksi sa mga panghitabo sa panahon ni Nebuchadnezzar samtang si Daniel aktibo pa sa iyang katungdanan dito sa palasyo. Ato lang yung mahulagway, no? Mga higala nga sa diyang gisultian sa reyna si Belshazzar nga gakurong ang tuhod. Dali-dali tingali gipatawag niya si Daniel. Atong padayonon pagbasa ang bersikulo 13. Unya si Daniel gipasulod sa tubangan sa hari. Ang hari misulti og miingon kang Daniel, "Ikaw ba katong Daniel nga anak sa pagkabinihag sa Huda nga gikuha sa hari nga akong amahan gikan sa Huda?" Bersikulo 14. "Ako nakadungog mahitungod kanimo nga ang espiritu sa mga Dios anaa kanimo o nga ang kahayag ug salabutan ug labawon kaayong kinaadman hikaplagan diya kanimo." Atong padayonon mga igsoon, bersikulo 15. "O karon ang mga manggialamong tao, ang mga maglalamat, gipasulod na sa akong atubangan, aron unta ilang basahon kini nga sinulat, o ipahayag kanako ang hubad ni ana. Apan sila wala makapakita kanako sa hubad sa maong butang." Padayon ta sa bersikulo 16. "Apan ako nakadungog mahitungod kanimo, nga ikaw makahubad, o makasulbad sa mga gikaduha-duhaan. Karon kung nakabasa ka sa sinulat, o makapahayag kanako sa kahulugan ni ana, pagasuluban ikaw sa sapot nga purpura," purpura purple or scarlet, "og sabungan sa kulintas nga bulawan ang imong liog, og mahimo ka nga ikatulong magmamando sa gingharian." Karon mao kining pangutana. Nganong ang posisyon nga ihatag ni Belshazzar dili man ikaduha, ikatulo man? Sa ato nang gihisgutan ganina mga igala, dili pwede kay si Belshazzar ikaduha na siya nga posisyon. Kaysa atong nahisgutan nga si Nabonidos ang hari sa Babylonia. Gihimo siyang co-ruler, kauban nga hari. So ang mahatag niya nga pinakataas ka posisyon, ang ikatulo na gyud. Kay una si Nabonidos, siya si Belshazzar, o ang ikatulo nga posisyon mao na dayon si Daniel. Kay daghan man gud ga ingon ani tiyaw mo nang anong ikatulo man nga posisyon ang gihatag ni Belshazzar, di man ikaduha. Samtang ang hari nagsulti mga igsoon ni Daniel sa iyang offer, si Daniel walay kalipay, wagi gana nga nagtan-aw nga hubog kayo. So atong basahon ang bersikulo 17. "Unya si Daniel mitubag ug miingon sa atubangan sa hari, pasagdi ang imong mga gasa sa imong kaugalingon lamang, og ihatag ang imong mga balos sa uban. Bisan pa niana, basahon ko ang sinulat alang sa hari o pahibaloon ko siya sa kahulugan." So, ingon si Daniel, imo na, Senyor Hari, ang imong mga gasa. Kay, by the way, si Daniel may igsoon, nakabalo siya nga wala na to'y pulos iyang mga gasa o mga posisyon nga gihatag. Kay si Daniel mismo nasayod nga adtong gabi una, wala na, katapusan to nga gabi sa Babylonia o mahulog na ni sa kamot sa mga Medo-Persians. Sumala sa gisaysay sa damgo ni Nebuchadnezzar sa chapter 2 sa Daniel. Nga ang sunod nga gingharian mao ang gingharian nga girepresentahan sa dughan nga silver o mga kamot mga higala. So kang Daniel, wala na to'y pulos to mga gisaad-saad niya. Hinuon ang gibuhat ni Daniel, iyang gipahinumduman si Belshazzar sa iyang grandfather nga si Nebuchadnezzar
kung unsay nahitabo, no? Atong basahon ang bersikulo 18. O ikaw hari, ang halangdon o yamot nga Dios naghatag kang Nebukadnezar nga imong amahan sa gingharian og pagkadako og himaya og pagkahalangdon. Bersikulo 19, og tungod sa pagkadako nga iyang gihatag kaniya, ang tanang mga katawhan, mga nasod og mga pinulungan na nagkurog og nangahadlok sa iyang atubangan. Ang buot niya nga patyon iyang gipatay, og ang buot niya nga buhion iyang gibuhi, og ang buot niyang bayawon iyang bayawon, og ang buot niya nga ginapaubos. So iyang gi-remind si Belshazzar nga, imong father, grabe to. Pag unsay gusto niya patyon, pwede niyang patyon, no? Sama sa tulo ka mga higala ni Daniel nga wala miyukbo sa larawan nga bulawan, iyang gipahulog dito sa hudnuhan sa kalayo. Bersikulo 20, padayon ta. Apan sa diha nga nagmapahitason ang iyang kasing-kasing, ug sa diha nga nagpagahi ang iyang espiritu, sa pagkaagi nga siya nagkinabuhi nga mapahitason, gipapha siya gikan sa iyang trono nga harianon o gikuha nila ang himaya gikan kaniya. No? So yung gi-remind si Belshazzar, no? Tungod sa pagkamapahitason sa iyong amahan, tungod sa iyang pagkagarbuso, tungod sa pagkagahi sa iyang kasing-kasing, gikuha ang maong trono kaniya o giipon siya sa mga mananap sulod sa 7 ka tuig. Atong padayonon mga higala. Bersikulo 21. Og siya giabog gikan sa mga anak sa mga tao, og ang iyang kasing-kasing gihimo nga sama sa iya sa mananap, og ang iyang puloy-anan diha uban sa ihalas nga mga asno. Siya gilawgan nila sa balili sama sa mga baka, og ang iyang lawas na humod sa yamog sa langit. Hangtod nga siya nakaila nga ang halangdon o yamot nga Dios nagamando sa gingharian sa mga tao, og nga siya nagapahimutang sa ibabaw niini sa bisan kinsa nga iyang uyunan. Bersikulo 22. Og ikaw nga iyang anak, o Belshazzar, wala ka magpaubos sa imong kasing-kasing bisan nasayod ka niining tanan. Diha ang grabing guilt mga igsuon, statement nga makapahatag og guilt ni Belshazzar. Kay taliwala sa iyang pagkasayod sa nahitabo sa iyang grandfather nga si Nebukadnezar, sa dihang nagpataas og napagarbo og napagahay sa kasing-kasing, wala gihapon nagbaton og leksyon si Belshazzar. Munang sa 23 nagkanayon, hinunua nagmapahitason ka sa imong kaugalingon batok sa Ginoo sa langit, og ilang gidala ang mga sudlanan nga balaan sa iyang balay diha sa imong atubangan. Og ikaw, og ang imong mga prinsipi, ang imong mga asawa, og ang imong mga puyo-puyo, ming inom sa bino gikan niini. O ginadayeg mo ang Dios nga salapi og bulawan, og tumbaga, puthaw, kahoy og bato, nga dili makakita, ni makadungog, ni makahibalo, og ang Dios nga sa iyang kamot anaa ang imong ginhawa, og iya ang tanan mong mga dalan, wala mo paghimaya. So very straight ang message ni warning ni Belshazzar. Ha? Ingon siya, Belshazzar, taliwala aning tanan. Nagpagahi ka sa imong kasing-kasing. Instead, imong gisimba ng imong mga Dios, bulawan sa lapiputaw, nga dili makadungog. Ang pangutana mga higala, ato ba kaning gibuhat usab ang sayop ni Belshazzar? Nga nagsimba og mga linilok nga larawan nga di makadungog, dili makasulti. Instead nga mo ampo ta ngadto sa buhi nga Dios nga tuwa sa langit, didto ta nagyukbo aning mga binuhat, baligya pagyod nga mga Dios
nga giingon sa Exodus maygon sa ikaduhang commandment, thou shalt not make unto thee any graven image. Thou shalt not bow down to them nor serve them. For I, the Lord thy God, am a jealous God. Usa siya kasiluso nga Ginoo. So, busa sa gibuhat ni Nebuchadnezzar, nagpakanaog yun ang Ginoo silot. Nagsilos ang Ginoo sa gibuhat ni Nebuchadnezzar nga ang iyang gisimba katoy nung mga Dios nga dili makadungog, dili gani makasulti, walay pagbati. Pero makahadlok mga igala kay kadaghanan gyapon sa tuwa karon ang misunod ana sa gibuhat ni Belshazzar. Sa bersikulo 25, gisulti ni Daniel ngadto kang Belshazzar kung unsay nasulat. Og mao kani maigsuon ang nasulat. Many tekel uparsin or uparsin maigsuon. Unsa may meaning ani? Ang inscription maigsuon nagaingon kung sa English man na many numbered. Ang kahulugan na. Kung gilipit man kaduha, many. So nagpasabot, numbered. Tekel maigsuon, gitimbang. Weighed. Uparsin, divided. So kung atong tinambanon, ang pagbasa niini, numbered, weighed, and divided. So kung si Belshazzar lang ani maigsuon, bisan pagmabasa niya ni, di ikin masabtan. Kaya nag-ingon lag, ambot sa pagbisaya atong yung tanawon maigsuon na giunsa ni pagsulti sa binisaya ang kaning maong gibasa ni Daniel. Atong padayonon ang 26. Kini mao ang kahulugan sa butang, mini, giihap sa Dios ang imong gingharian, o gitapos na kini. So ang numbered meson giihap. So ganina, kung ato tong tinambanon gani, giihap, gitimbang o gibahin-bahin. Versikulo 27, Tikel, ikaw ginatimbang diha sa timbangan og nakita nga nakulangan. 28, Peres, og imong gingharian gibahin na o gihatag sa Midiahanon o Persyahanon. O human mga igala paghubad o pagbasa o paghubad ni Daniel sa maong gisulat sa misteryoso nga kamot sa batong bubong sa palasyo, ibistihan nila si Daniel sa purpura o gisabungan sa kulintas nga bulawan. Ang nagsugo ani si Belshazzar, kamo mo niyang saad. Ato na siyang mabasa sa bersikulo 29. Unya nagsugo si Belshazzar ug ilang gibistihan si Daniel sa purpura o gisabungan sa kulintas nga bulawan ug ang iyang bulawan ang iyang liog og nagpalibot sa pahibalo mahitungod kaniya nga siya mahimong ikatulo nga magmamando sa gingharian. Bersikulo 30. Niadtong gabi una si Belshazzar ang hari sa mga kaldihanon gipatay. By the way, katubi taong paghatag o mga gasa katong gisuluban si Daniel sa purple na sanina o gisuroy sa palasyo, gi-announce nga siya ang ikatulo nga pinakataas nga posisyon mamando sa kingharian. Kang Daniel wala na gitoy pulos kay nasayod nga siya nga sa gawas si Cyrus ready na nga mosulod. Gani maigsuon while dito sa palasyo nagubot sila aning mysterious writing on the wall, samtang si Daniel naghubad, si Cyrus the Great nga tuas sa gawas sa ganghaan sa Babylonia, busy na ug mando siyang katawan nga i-divert ang Euphrates River. Kay ang Euphrates River maigsuon nag-agi kani sa tunga-tunga sa Babylonia nga mo'y naghatag og supply sa tubig sulod sa Babylonia. So ang iyang gibuhat parang makasulod ang mga tao dito sa ganghaan nga din ang tubig miagi pasulod sa Babylonia, iyang gi-divert ang tubig aron kani mumabaw og makasulod ang mga sundalo didto sulod sa syudad sa Babylonia. Og sumala sa record may suon og sa kasaysayan, nasulod nila sa kasayon ang maong syudad. Gani walay dakong gubat o inkwentro nga nahitabo. Kay ang mga tao dito sulod sa palasyo, hilabi na gyud sa mga dagkong tao ni Belshazzar, hubog na kaayo sa ilim nun, nga pila na to kaadlaw nila nga inom. Maigsuon, sa verse 31, nag-ingon dire,
Og si Dario ang Mediahanon midawat sa gingharian, sanglit siya kan uman og duha ka tuig ang panuigon. So tigulang na yun, 62 years old. Ang pangutana nga nung si Dario man, si Cyrus man, human sa pagkapukan o pagkahulog sa Babylonia maigsuon, nga gidumala ang nag-lead adto si Cyrus, mibalik si Cyrus sa Persia or sa Medo-Persia, og iyang gibilin si Darius isip maong ang maghari o mag-manage dito sa Babylonia. Kaning mga panghitabo sa chapter 5 sa Babylonia o gitawag nig final night sa Babylon maigsuon, dako kay nig kalambigitan sa dihang atong pagatun-an ang pinadayag. Kay ang mga panghitabo diri nga literal nahitabo kani dito in a symbolical sa spiritual or global Babylon. Na tagaan ta mong example. Diri sa literal Babylon, atong 539, nahubas ang Euphrates or gipaubos ang tubig sa level sa Euphrates aron makasulod ang mga kasundaluhan gikan sa Medo-Persia og napukan ang Babylon. Pag-adto sa pinadayag, sa ikaunom kahampak may gala, gipahubas ang suba sa Euphrates aron ang mga hari gikan sa kasadpan or kings from the east makasulod magbuntog sa Babylon na igsoon. Kung imo pong tanawon di sa literal nga story sa Babylon sa 539 BC, ang Medo-Persia east of Babylon. Diba? Gikan sila sa east nga miyana sa Babylon aron pagbuntog niini. Pero dili pa na maong higayon na igsoon atong hisgutan unsay spiritual meaning sa paghubas sa Euphrates dito sa kaunom kahampak nga nag-lead ngadto sa pagkapukan sa spiritual or modern Babylon mga igala. Kay moabot rata ni anang nga tema. Pero ako lang yung nga dili na to ni kalimtan nga suhito kaning chapter 5. Kay mao ni siya naghatag og pundasyon samtang ato ng pagatun-an ang pinadayag. Aboy no mga higala, sa di pa nato tapuson kini na ako ko ipasantop nga importante kayo. Kay sa Jeremias 50, 38 ngadto 40, bersikulo 38 ngadto 40 ug sa Isias 13, 19 ngadto sa 22, nagaingon dito nga ang Babylonia dili nagyud matukod pag-usab. Gani bisan karon maigsoon moadto ka sa Iraq og tan-aw na to ang dapit diin ang Babylonia or ang city of Babylon na tukod, wala na gid ni mga gala, ruins na lang yung makita dito, walay nagpuyo. Apan, pag abot na to sa bagong tugon, sa katapusang libro sa Balaang Kasulatan nga maong pinadayag, atong madiskubre, atong matunan nga ang Babylonia plays a very important role in the end time events. So ang pangutana, doon na ba'y contradiction? Kaya ang daan tugon nagaingon nga dili na kani matukod, apan sa bagong tugon, ang Babylonia plays a very important role. Walay contradiction mga igala. Ang Babylonia sa libro sa pinadayag, mao ang spiritual fulfillment of what the literal city represented. So ang prinsipyo mo kini nga ang mga literal nga butang connected ngadto sa Old Testament Babylon, no? Sama sa Bino, Kupa, mga harlot, Euphrates, kini pagahubaron in a symbolic manner sa libro sa pinadayag. So ato ning klaroon mga igala, walay contradiction. Karon, dirita mga igala, since kaning chapter 5, mao na ning katapusan nga chapter nga naghisgot sa kasaysayan sa Babylon. Kay ang next ani nga chapter, kita magahisgot na sa Medo-Persia. Ang pangutana mo kani, unsa mang mga sala ang nabuhat sa Babylonia mga igala ngadto sa katawhan sa Dios? Dunay tulo ka mga dagkong binuhatan nga guilty ang Babylonia. Unang-una maigsuon, ang Babylonia attempted to force all nations to practice her idolatry and false worship. Ato nang mabasa sa Daniel 3.
Daniel 5:1 ngadto sa 4, 23 ug 24. Ikaduha, ang Babylonia maigsoon nahilang bigit sa gitawag nga occultic practices, kaning pagkulam-kulam, barang-barang, anting-anting, ug unsa pa diha maigsoon. Ug ang iya pang mga practices nakabase kani sa paagi sa pagsimba sa usa ka mini nga doktrina. Hilabi na gyud kaning gitawag maigsoon og immortality of the soul. Ato nang mabasa sa Daniel 5:7. Ang ikatulo, ug mo ni pinakadako nga sala sa Babylonia maigsoon, kay iyang gilutos ang katawhan sa Dios. So akong balikon, ang tulo ka mga butang nga diin guilty ang Babylon maigsoon, mao nga gipakanaog sa Dios ang hukom. Ngadto kaniya, mao kini, number 1, Babylon attempted to force all nations to practice her idolatry and false worship. Number 2, Babylon was involved deeply in occultic practices. Ilabi na gyud maigsoon ang doktrina sa immortality of the soul. Number 3, nga mao'y pinakadako nila nga sala sa Babylon maigsoon, mao ang ilang paglutos sa katawhan sa Dios. Ato kanang timan-an maigsuon kay kanang gibuhat sa literal Babylon atong 539 or 605 until 539 BC. Mahitabo kana diri sa spiritual Babylon sulo sama gihapon mga higala. Dunay pagsimba sa mini nga pagsimba, dunay doktrina sa immortality of the soul or occultic practices, ug dunay paglutos nga mahitabo sa mga katawhan sa Dios. Murag matintal na kog discuss ani mga higala ba, pero ato ning i-preserve maigsoon sa diyang moadto na ta sa Daniel 7, moadto ta sa pinadayag 11, 12, 13, pinadayag 17, 16, kay ato paning matun-an sa lalom nga paagi, or we can have an in-depth study maigsuon mahitungod aning spiritual Babylon nga akong sulti kaninyo. So boy no mga higala, salamat kaayo sa inyong pag-uban kanato, sulod sa 50 minutos kapin nga diin kita nagtuon sa Daniel 5 nga naghisgot sa katapusan nga gabii sa Babylonia, sa dihang nasulod ni Cyrus the Great ang Babylonia maigsuon ug kani napukan. So ang Babylonia from 605 to 539 BC. Ang misunod nga gingharian maigsuon mao na dayon ang Medo-Persia. So natuman ang damgo sa Daniel 2 nga ang musulod sa ulo nga bulawan nga mao ang Babylonia, mao ang Medo-Persia. So giaghat ko ikaw higala nga atong pasalamatan ang atong Ginoo sa langit, mag-ampo ta. Dalay ko ng silimbahaw na Dios, salamat kay Ginoo sa pagbutiyag nimo. Pinaagi sa imong mga pulong kung unsa ang nahitabo sa katapusan nga kagabion sa Babylonia. Salamat usab o Dios sa imong balang espiritu nga naghatag og katin-aw sa among unahuna sa pagsabot niini. Ug kaning among tang nasabtan mahitisok sa among unahuna aron amo kaning magamit sa diyang mutuon pa kami sa mga umalabot nga kapitulo sa Daniel ug sa pinadayag. O Dios, salamat sa tanan. Panalangini ang mga nagpaminaw nining programa. Tagai sila sa panalangin ning adlaw. Kining tanan among gilauman nga madawat sa ngalan ni Ginoong Hesukristo na atong manluluwas. Amen.